Magnegosyo ko para maiyahay ko. Aduna ako'y freedom of time. Ug laglaag na lang ko. Dili na ko ma-stress. Dili na ko magtrabaho. Ug ang kwarta, dili na problemahon na. Naku, higala. Kung mauna imong pagunahuna sa negosyante, advice na ako, ayaw na lang sulod ug negosyo. Balikan imong nakita sa mga negosyante. Nagtuo ka nga kung musulod ka og negosyo, mahayahay ka dayon. Dili kaysa pagsugod nimo og negosyo, wala pa kay time freedom. Dili ka makalagla kay kinahanglan imong presensya sa negosyo adlaw-adlaw. Bisan natulog ka, ma-stress ka, unsaon nimo pagpadagan na mapalambo nimo ang negosyo. Kung empleyado ka, naa kay fix na sweldo taga bulan. Kung negosyante ka, wala kay sweldo kung hinay ang negosyo nimo. Busa ayaw tan-awa ang mga negosyante na ayahay sila. Kaysa pagsugod nila sa pagnegosyo, kina-practice na nila ang kugi ug sakripisyo. Busa higala, tun-i ang pagsugod nila sa negosyo. Dili sa karon nahahayahay na sila. Kaysa adlaw-adlaw na pagnegosyo nila, kugi og sakripisyo ang puhunan nila.